Gibana-bana nga moabot sa 160 milyones ka pesos ang gigahin nga budget alang sa pagpalambo sa tourist spots sa lalawigan sa Misamis Occidental. Atol sa panagtagbo nila ni Misamis Occidental Governor Attorney Henry S. Waminal o sa Department of Tourism DOT Region 10, gipresentar sa amahan sa lalawigan ang multi-million pesos nga mga programa o proyekto alang sa pagpalambo sa turismo sa Misamis Occidental. Apil sa palambuon ang Misamis Occidental Aquamarine Park kun MUAP. Sa iyang kabahin, gipadayag ni DOT Regional Director Marie Elaine Onchuan nga nalipay ug excited siya nga ma-develop ang MUAP nga mahimong tawgo na unya nga the Maldives of Mindanao. Nanawagan usab si Waminal sa tanang mga mayor sa probinsya nga i-identify ang ilang potensyal nga mga tourist spot sa ilang matag dapit aron lakip kini nga palambuon. Saysay usab ni Waminal nga nining tuiga tapuson ang kasamtangang mga proyekto aron sa sunod nga tuig mapaila pag-ayong Misamis Occidental pinagi sa mga proyektong pangturismo. Neptali Batulino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.